Guys, mauti akong damgo kagabi ba kuan about sa among iro nga si Red Dragon. Nawala man gud siya, nya nagsakit to siya. Tingala ko karong morning wala na siya diri nagpakita sa balay. So akong buhaton karon no, ato ang pangitaon ug nanghinaot ko napuhi pa siya no. Feeling nako no basig wala na siya ba kay nagdamgo jud ko kagabi ilang gyud na nagkuan daw siya murag naman toy sapa akong naa sa akong damgo niya murag nagtinga na siya ba. So I hope na ug okay lang unta si Reds karon no. So ato na to diri nga part pangitaon nato diri kay basig naa siya diri ning sukso kay kasagaran nagaanhin ni siya diri sa ilalom sa balay sa akong uyuan. So i-check nato diri nga part B. Signaara siya diha ano. Asa na ka to si Reg? Kaluoy ato nga iro buutan ba kay ito niya smart pag yun. Nagsakit man gud siya, nagkarit lang siya sakit ba niya. Ano sa madiri? Mauto na wa na siya ning ulig balay. Nana ko diri karon sa may Kalubinan guys no. So pangitaan diri bisig na ara siya diri adapitan no or unsa ba na hala. Hala to ara gyud si Reg. Hala oy kaluoy. Hala kaluoy sa iro. Hala kaluoy ni Reg. Hala. Reg. Uy kaluoy oy. Hala patay na gyud siya. Daghan pa kay mga umang oh. Gipanghaon na siya umang. Hala kaluoy. Hala kaluoy ni Reg oy. Patay na gyud ay siya. Basta kung damo kagabi kuan. Naa siya sa sapa pero wala man siya sa sapa. Hala tinuod jud ang damgo no. As in gidamgo rin ako siya kagabi, inaaraw siya sa sapa ba medyo nagkuan na siya, nagtinga. Nabasa siya sa sapa. Pero ang realidad, dapit siya sa sapa. Sapa na diri nga part Nakaluoy sa among iro. Buotan ba kay ni si Reg. Tinuod gyud ingon nila no basta basta padung na mamatay ang iro. Connected gihapon siya sa atuan no. Magpadamgo gihapon siya. Nakaluoy ni Reg oy. Murag gisakitan gyud ni siya pagkamatay niya guys kay nagnangapagod siya. Nakaluoy ni Reg. Reg, sorry kay Reg, wala ko katabang sa imo ha. Kipadam ko ko niya gabi as in. Mauto nag-decide ko na ako siyang pangitaon kay wala namang gud siya nagulig balay. Wa gid untahan siya nagpakamatay sa balay. Ning lakaw gid siya glayo. No? Ay kaluoy ni Reg, oy. Dugay na po ning iro asa mo ba mag 7 years na ni. Kaluoy. Patay na gid ang iro. Sa tumbahaton karon makakaguol. Guol siya do. Naguol ko pero wala yung babuhat mo. Dito ra gyud siya taman. Padamgo jud ko niya kagabi as in super. Padamgo jud ko niya. Tinuod jud ay no na connected gyapon dai sila no sa tuwa. Miski kuan na. Nang mura po silang tao. Kaya kung sa tao bitaw na imamatay madisgrasya, damgunin mo siya. Magdamo kag lain. Sama po di sa ilahan no. Ay kaluoy sa iro eh. So kung buhaton karon, ilubong na lang gid siya. So kani dinhi na part mo ni siyang ginatawag na momentary ni siya sa mga kuan sa iro kay usually kasagaran gyud ang mga iro na mga matay namo, mga iring, dili gid namo siya ginalubong. Hala kaluoy ni Red Dragon dito gid siya nagpaduol sa sementeryo ba. Diri gid siya nga part nagpaduol. Nauna sa niya balik na may maglisod og lubong sa iyaha. Kaluoy ni Red Dragon Gusto ko muhilak pero kasabot sa akong gibati lubong na lang jud.